mauna ni ang mahimutangan unya sa maabot nga pure gold nga tukod ini sa Bayawan. Muna ni siya kadako ang muna yung dating munisipyo o city hall sa LGU Bayawan nga gibungkag na kay anhin na kuno itukod ang pure gold. Dito mas dapat lugar tayo. Simbahan, plaza, or purgon? Simbahan! Kasi dagkong lugar, simbahan, plaza, or pillars first. This way to Bayawan. One emission. So many flowers. Love you, Patoy, Kuya. Pagbantay ka ako. Hinay kay katapin. I love cookies. Merry Christmas. May takwa sa balay tayo. That's wooden. Wooden house? Yeah. It cannot blow It's a big wooden house.